Minsan nga namuhi sa kaugalingon lamang, walay bisan kinsa nga mamatay sa kaugalingon lamang. Kinsa tanan nga tunay kagungagon sa sa tanan usap sa Diyos ngayong katawhan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, magsaulog kita karon sa tinibanong pag-ampo alang sa buhison nga si Ricardo nga patay na. Kinihiniusap pag-ampo mo ay magkaila sa progresuhanong pagtuo. Atong gituuhan ng kabatayon, dili makabugtong sa atong panaginigsunay o panagsuod. Dinhi at usab nagipayla ang kalauman sa atong kaugalingong kabanhawan, diha ni Kristo. Mga igsoon, buhat kami nga masayod kamo sa kamatuoran